Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Pasensya kayo ha, nga nadugay kong upload. Tuod ay mag-upload na sa taong drama nga Layla Libat, 5 part 5 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Hinaot nga naningaman ni drama, pasensya kayo nga nadugay kong upload sa sumpay. Bayno, di ta maglangan ni ang Layla Libat, part 5. Salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsunang PWDs. Kundili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas kapag kasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano man naglibat ko? Dili ko tao? O sa bagay, duha ko sa imong tanaw? Isunto ko ni mo! Lawgawa, oy. Usara manggug ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya sinibaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad. Venus ginamos. Amo ning bay. Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa saka prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancaw. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Layla Libat. Ang miyagi ato na seran, mi-offer si Layla kang Sir Luisito nga magpa-DNA test sila aron maklaro gyud kung siya ba ang anak nga gipangita ni Luisito. Apan naputol kini sa dihang misold si Rickson aron paibawon si Layla nga mag-meeting sila si Venus bahin sa umaabot nga party. Sa laing bahin, labihang lipayan ni Rickson sa dihang gitawgan siya ni Bimbo kay may meeting na sila sa creative department. Tuod man, milabay ang mga adlaw ug miabot na gyud ang welcome party alang kang Layla. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Layla Libat. Hala, uy. Party na gyud. Karon na gyud ko ipailaila ni Papa ngayong anak. Layla? Nanuwa ka pa man makailis. Hain man ang imong isulo. Kanang nara sa kama. Ma'am Teresita, autita. Uy, mo na imong isulo sa party karon? Mao na. O di ko ganahan mo sulupan ma, uy. Kung anong ka na masabang imong gipili? Di man gud ako nagpili, ana. Si Venus may nagdaan na, tita. Unya, nawa na gud, Pulma kay akong lawas, ana. Lah, wala mo kumaana din ng 60 kayong sapot. Costume man ni sa katwoman nga salida? Mao gyud. Lain na tita, uy. Kakita mo kung to sa lidaha. Suwayan na lang na. Ha? Layla! Ay, Ano ko ka mag-ilis, uy? Daghan na rin pa bisita sa gawas. Si Tito Luisito, ready na sa sing attire. Venus,
Nga nung costume sa Catwoman ang imong gipili para kang Layla, ha? Rockstar mag-aante man ato. Tita, kinahanglang mulahi si Layla sa tanan. Kasi ako ng sentro karon. Pero kuan ba ka nang wa man kumaan na din ang piito na kulawas, uy. Kaya bang fitting kaayo? Isolob una na. Una ka mo reklamo, Layla. Sige na. Ay, nahala. Tabangi si Layla sa iyang out. Human sa 30 minutos, kinahanglang mo gawas ng kamuha, Layla. Sige na, Layla. Isolob na ng imong costume. Kumusta na ba? Ma'am, diyan ang mga bisita ni Sir Luisito. Diyan sa ang mga trabahante niya. Maayo. Kinahanglang makasaksi sila nga may anak na gid si Luisito. Nga maoy musunod sa iyang katigayunan. Oh, ayaw ka wala ka, Ma'am Teresita. Kay smooth ra kayo ang dagan sa tanan. Very good. Si Louie, niya na ba? Oh, huwa pa man. Siya ang importante nga maka-attend sa party ni Layla Dicoy. Muto nga to siya, Ma'am Teresita. Naibaw siya nga espesyal karong adlaw alang kay Sir Luisito. Lechon, kaya naman si Libran. Tuwa na. Giandam na ni Venus. Sure ka? Nga may binuang nga giandam si Venus alang kang Layla? Ha? Lechon, kung sa may plano ni Venus, kinahanglang i-imo ni isang tao. Bimbo, misaan na si Venus nga mualalay ni Layla. Huwag bituosab ka. O pagod ka makailan ng uyab di mo? Spoiled man kayo na. Huwag di na magpapildi. Sa tinod-anay lang. Gikulbaan ko siya kakalmas pagtabang ni Layla. Relax lang, Bimbo. Negative rin kaguna-huna ni Venus. Nagana lang ko. Di na mahimong gubuon ni Venus ang party alang kang Layla. Miss Venus. Huot man kayo niyang outfit na ko, eh. Wow! Bisan ko ginawa ni. Bagay kayo si mong lawas ang imong outfit, oy. Ha? Hindi ka ni magisi. Di lagi na magisi. Ligon kayo ng maong panapton. Pero, tay para good. Nga naglinya man ni butunis di sa kong kilid. Layla, naunsa ka good. Design na, oy. Naunsa ka. Niya ang imong kao. Uy, magkaw ko. Oo. Aron mas rakista ka kaayong tanawon. Ha? Dali na. Manggawas na ta. Ayaw na. Tensa. Ayaw na ha. Kanang manamin una ko. Ako sa klaro na kong gisulubin taon, Miss Uy. Naunsa man yung taon ka. Uy, magkaisalig na ko. Kwan. Okay na lagi kayo ng imong gisulob. Tumura kag sikat woman, oh. Dali na. Diba, broma ko di ko ginawaan ni Uy. Pero basta ha, sure ka ha? Ay, lagi na unsa. Marumagod kanay imong gisulob ba? Simple naman na imong gisulob, Uy. Samtang kini ako ba? Mura makunik na sugdan. Layla, dili sa bitaw ka na ko pakauwawan, uy. Ha? Dili pa ko kaglawas, oh. Kinahanglang makita sa tanan, unsa ka nindot ng imong lawas. Dali na. Manggawas na ta. Luisito, niya na sila si Louie. Ako na lang silang gipalimutang silang lamisa. Mayoy noon. Kinahanglang mahibaw ang tanan. Ug makita nila si Layla. Ikaw? Anihin na lang ko din mo announce sa akong wheelchair sa pagpaila sa akong anak. Niya na si Layla, Tito Luisito. Hala, Uy. Kalain na niya pisulob, Uy. Nisiga man sila. Nang mata, manukog budbud ani. Ladies and gentlemen, dili na nako langayon pa. Akong ipadaila kaninyo ang bugtong kong anak, si Layla. Hala. Uy, ang akong kilit. Muna doon ni butunis na milagpot.
Bay, murag na-crush ko sa lawas ni Layla na. Uy, mihunong siya. Nag-isi ang yung gisulog na outfit. Oh, di ka na, Rexon. Unsa mas bimbo? Yung gidagan si Layla. Unsa man yun? Mura mababungkag na niya akong gisulog. Kundi unsa ko ninyo sa pagtahon. Mo'y gusto ko Unsa man yun? nga inyo usab siyang taoron isip akong anak. Dali, Layla. Duol ako. Patay! Aray! Nagasig na lang kung kabutunin sa kilid sa kong paa. Unsa man... Pa? Siya ang akong anak, si Layla. Ala dili! Nay, bibitik sa kong kilid! Wala mo ka ba na? Nag-iisi mo lang yung costume! Wala nga doon, oy! Ala, ano man yun, nabungkas man ni? Naglagpot ang mga butunis! Layla, laod sa nagisulob nimo nga tastas man na. Ala, matubo ko! Isalog ko niya ako jacket, Layla. Sabi mo, Papa, papasilo ako ba? Paili sa siya, Bimbo. Dali sa imong kwarto, Layla. Sorry ninyo, ha? Sorry yun! Digoy. Dad ako suot sa kong kwarto. Luisito, Teresita, hatagig leksyon ng ipakauaw sa kong anak. Digoy, sa kwarto. Daan bagyo ko! Daan bagyo ko! Nagtunan siya ko di man isulog to sininahang dihatag ni Venus na ako. Si Venus ang naghatag ini mo? Oo. May pagwana lang kumusulobin eh. Waway ni oy. Nabungkag man. Daan pa ko. Nga doon nagigiandam nga kabuang ang duha. Mana, seleksyon yung si Venus sa plan mo ni tanan. Sila yun. Gusto ko nila pagkawawan. Nakakita ka sa itsura ni Layla, Rexon. Misiga ang iyang mata. Dakong sa'yo pang imong gibuhat nga pakauwawan si Layla. Dakuing sa'yo. So what? Dili lagi ko mahimong kontraho ni Bisan Kinsa. Rexon, Oh, sunod na ko sa imong kwarto. tita. Tita, sorry. Pauli, Venus. Pauli sa inyo. Pero, wa mo ko na ko tuyo, ah? Ayaw na lang pagrason pa, Venus. Giguba nimo ang party. Rexon, sunod na ako sa imong kwarto. Karon dayon. Love. Pauliw na, Venus. Uba na party. Uba na nimo. Lugawan sa dining Venus, uy. Huwag ko kabantay siya plano da. Sorry ha. Nga naman. Apil ka sa plano, Bimbo. Sorry nga. Wat ka wardingi bahin na ng Venus. Di gina siya kakumpiyansan. Bisan kun mayo nagbuot nimo. Silakton ka pagkasulti. Traitor siya. Maog yun na siya. Way ilhon. Musukol magana na siya mga ginikanan. Aw, wala na siya bata sa pagkaanak. Maog yun. Wa maguna-una nga magguba ang parte kung iyan ang buhaton. Pero, klaro na lang kayo. Nga di ko siya maangkong nakasasya. May karma ang iyang gibuhat, Layla. Si Papa. Kaluoy ni Papang nauwawan tungod na ako. Tita. Isira ka ng pultan. Og lingkod diri sa akong atubangan. Tita, si Venus ang nagplano ito.
Wa ko'y labot. May labot ka kay uyab ni mo siya. Og dakong sayop ang inyong gibuhat karong gabi una, Rexon. Tungod kay kinahanglang makamatngon mo nga dili mo lapas sa imong limitasyon. Oh, tita, Nagkadako ka. Nagkawa kay huna-huna, Rexon. Busa kinahanglang mahibaw ka sa tinuod. Aron tarungon na nimo ang imong kinabuhi. ha? Unsay buti mong ipasabot, tita? Wa kay katungod nga mo pasakit ni bisan kinsa din hisabay. Labaw na sa anak ni Luisito tungod kay bisan kamay. Wa kay dugo nga Laurente. Tita, unsay ko nang kipanulti nimo? Sinagop ka lang sa akong igagaw nga giila mong inahan. Si Lerma, nga gitabangan ni Luisito aron makatrabaho og makabuhi nimo. Og sa dihang namatay si Lerma, ako ang misaad nga mopadako kanimo, Rexon. Sa pagtuo nga mahimo kang tarong nga pagkatao. Pero musukwahi ka gyud, Rexon. Tungod sa imong pagtuo nga may dugo kang Laurente. Dili na tinuod, tita. Mao ka na'y tinuod, Rexon. Wa may hunahuna nga okayon pa ang imong gigikanan. Pero gipugos mi nimo tungod sa gipakita mong kasalbahis kang Layla. Pero, tita, Giusikan mo ang pagpangga nga gihatag ni Luisito kanimo. dili na tinuod. Ako, sinagop lang. Mao ka na'y tinuod mong pagkatao, Rexon. Usbon ko. Bisan kamay, kuwa kay dugo nga Laurente. Tungod kay anak ka og usa ka katabang. Busa wa kay katungod nga manghilabot sa kinabuhi sa mga Laurente. Og niya pa. Gikan karon. Wa ka na'y allowance. Kinahanglang trabahoan mo ang kwarta nga imong gamiton. Dili! Dili! Rexon! Balik dire! Rexon! Balik! Oh. I'm sorry, Rexon. Apan kinahanglang mahibaw ka sa tinuod. Aron makaton ka pag respeto kang Layla. Dili mahimo nga may makababag sa among plano ni Layla. Wala. Inamin yung tubig, oh. Ay, dapat siya hilak. Bimbo, ngano dili man mo parehas og batasan ni Rexon? Labi na gina to, Venus. Oh. Lain-lain gimig batasan. Nya, ano na himo man sa mong suod nga wa man to sila batasan? Ibaw mo ko ba? Silang duhagin si Venus na nagplanong pakauwawan ko. Ako bitaw silang kibadlong. Pero, wa naman ko magtuo nga. Ilagyo kang binuangan. Kaya naagod si Tito Luisito sa parte. Naglabi lang yun ilang daw ta plano na ako. Unang wala sila makahuna-una nga nasi Papa. Ay, hala, excuse na Bimbo ha. Atuno na lang ko si Papa. Sir, okay na ka? Naluoy lang ko ni Layla. Nakalitan sa bita ko, sir. Kisa ba si magto nga humok mabungkag ang gisulob ni Layla nga itong fitting nga sinina? Si Venus ang nagplano sa tanan. Yabagon kiyong bata. Huwag gipiling okasyon. Gusto niyang pakauwawan ng akong anak. Hoy. Layla? Layla, Sir Riggs, sorry ha. Sorry nga. Nawawa na nung katungod sa kong katanga. huwag ka makasa, Layla. Si Rexon o ang iyang uyab ang anging silutan. Silutan? Unsaan man mo pagsilot pa? Si Teresita na ang mabuhat ini. Sir Kining, niya naman ang imong anak. Mas may tingalin mo gawas una ko, okay? Sige, Digoy. Sulti lang si Teresita nga manggawas na kami si Layla. Okay, wala problema, sir. Sige, sir. Ari na.
Pa, nauwawa na noon ka. Kiwan ako sa sihag maayo kung ligon pa bang pasulod ni Venus na akong outfit. Wa kay sa anak. Si Venus o Gregson ang nakasa. Pero, di man yun ako ganahang musulo ba itong mga outfit pa? Apan, bidaog lang ko sa gisulting Venus nga, angayan ko. Kung aligon ko na maong outfit. Pero, okay naman ko pa. Okay na ko. Ako naman siya kipasaylo. Kinahanglang mahunong sila sa pagplano ug dili maayo diha nimo. Ay, nalang kabalakan ako pa. Ano lagi ko ng buli-buli, diha? Dili naman ako naslatag dun. Aron sila yung makonsumisyon. Pero, ganina lang, nakalitan lang yun ko. Kaya wamang ko magtuong. Mauto'y may tabo. Pero, kung naibawa pa ko nga mauto'y plano nila, aw, unahan na lang ako sila gising sa kusinina. Unsa, makahimo ka na. Uy! Ako pa. Magabi akong naong pa. Dili tinuod ang gisulti ni Tita Teresita na ko. Dili tinuod. Parts! Parts, naon sa naman ka? Sa pisos, no? Malakaw ta. O sa? Oh, di na ma-appeal sa party-party. Dili na. Ibisit ko karon. Dali na. Mamita din ni. Gerson! Lain na ni Tita Teresita, uy. Gipalayas naman ko. Maglayas ta. Rexon! Hoy! Huwat ako! Rexon! Naon sa naman noon yung pagkapartiha? Kagubot ba? Love, nga ni amat na din uy. Mayo pag ato tagdiskuhan. Pagdisko dito game mo. Rexon, naon sa amin ka? Nga nag-isog pa kay kanako. Ikaw ang nakaingon sa tanan, Venus. Ikaw! Unsa? Naunsa ka? Nga nagkataong gisapot magkagbayo? Mangutana pa ka, ha? Tungod sa imo gibuhat, Ilayla. Ako mo'y gipahimungtan ni Tita Teresita. Huwag iya kong... Iya kang giyon sa Rexon. Bisit! Ay, kapanuway. Ay, habag matingali nito, Hana. Kalit mo lang pang-isog maayo. Makalagot ay. Rexon, mahimo ba? Mahimo paglaruhan ko ni mag-istorya, ha? Diyan sa magkapagkasama ni Tita Teresita, ha? Ayaw na akong istoryahi. May mo ba, Venus? Gusto ko hilom. Gusto ko mahuna-una. Kalitsi ba? Ikay nakaingon ining tanan, Venus. Kung wa pa niyo binuangi si Layla sa iyang outfit, dili unta ta musangko dinhi karon. Dili unta ka palayaso ni Tita Teresita. O dili unta ko... Unsa lagi nahitabo nimo, ha? Rexon? Diyan sa mga ni Tita Teresita. Hilom, God! Ayaw nagsulti. Uy, pa! Ikaw ba? Uy, ay palabi kaon na naman ti kaon, huy. Pa! Ay kabalaka. Ay, babalakag yun ko. Dili may mo atakihon ka tungod na ng pagkauna. Kapag ano itong pagkitaw na madisgrasya na hinon ka, kinahalang ba aptitude ka aron magminyo kag usab. Salamat, anak. Kanaguna-una ka sa kong kalibay. Salamat sad kay pa ha. Kami abot ka sa kong kinabuhi. Kasuway na dyan kong party. Kasuway na kong kaon og mga lamiyang pagkaon. Unsa man di ay kasagaran ni mong sundan sa una. Oh, kung wa di kwarta, ginamos. Kung nagamay, buwad, utan. Pero kasagaran jud, dugo-dugo ni Lola Imak. Unsa? Dugo-dugo. Oo, lumiya lagi. Dugo-dugo good. Sa English, blood-blood. Kung dili, taklay. Kaluoy sa kong anak. Ops. Eh, baby, stop na ka, Bi. Prutas likan na, yun ang humba. Tito Lisito. Oh. Manangin na lang ko nga mulakaw na lang ko. Bimbo,
Salamat sa imong pag-save ni Laila sa grabing kauaw kaganina. Bitaw, apti kay ka nga, may putos na ko sa imong jacket. Ang ilan na nagkumbaton kay ako man ang diya sa dool kayo. Si Rexon lagi. Huwag man lagi masave na ako. Barkada man tuod na Rickson, pero lahi ko, lahi siya, Laila. Pa, tubig ko. Tanaw sila yan. Maayo kay Metiman ni Sir Luisito. Salamat. Maayo kay mikawasog balik si Laila. Magkamasag na ako na bata. Dalira na makarecover o mapagpuli kaniya. Andad na siya na. Pero si Rexon, ako yung nasultihan sa tinuod. Kung saan nga tinuod mo? Ngawa siya dugo nga Laurente. Mao ba? Wala ko makapugong sa kung kaugalingon niya. Dili siya makamao mo disiplina ni anang iyang uyab. Busa angay lang nga mahibaw siya sa tinuod. May lain bang namatip sa imong isulti nga to kaniya? No, wa. Nara niya kon iya nang isulti siyang mahigala. Labi na sa pastos niyang uyab. Mayong tagpakamat mo na si Rickson o tarungo niya ang iyang kinabuhi. Kinahanglang magpatngon yun siya, Tikoy. Kay posible nga wa yun siya masunod siyang Tito Luisito kung magpabatlong siya't maayo. Uy, sure ka? Mupauli na ka, Bimbo? Di na lang ka mo apa sa malditong Rexon? Depende nila kung manawag sila. Pero, naglagot pa to ako si Venus karon. Tuod sa kong pagputos nimo sa kong jacket kanina. Itaw? Ano salbahis man kayo na sa Venus, uy? Ay, wag yung kung magtuong plastic na din niyang ipakitang kaayo na ako. Ingon anak man gina siya. Di mo matagan ang nasa utok. Maguna siya mo mature. Si Rexon sab. Uyon-uyon na sab siyang uyab. Mahimo pagmamauli na lang ta, Rexon? Mauli kayo mo kung gusto ka. Naunsa man ka? Gusto ka gubot, ha? Oh! Gusto ko gubot ron. Labad ang akong Venus. Milabad ni tungod ni mo. Ganang ako magibasulo ni mo, ha? Katong gibuhat ni mo pagpakauaw ni Laila. Mautoy na kaingon, Venus, nga kuhaan ko nila sa akong allowance. Unsa? No! Dili na mahimo. Isalutan ako ni Tita Teresita. Kinahangang trabahuan na nako nga akong gunitang kwarta. Nakabati ka? Trabahuan ako. Ka-unfair ba ng imong Tita Teresita, oy? Abi pa na kung pinangga ka, anak. Nausab na ang tanan sukad lang muabot ka na, Laila. Usa, waunta ni mo siya pakauwawi, Venus. Makalagkot! Ako na hinungsa, tanan karon. Higit sa maning sa, ang nahitabo, ha? Kung wa pa ni mo himuang katawanan si Laila, di unta ko pasangin nila nga kaabi ni mo. Ug hangtod karon magdawatan pa unta kog allowance gikan ni Tita Teresita. Pero wa na. Wa na. Kinahanglan mo trabaho na kog tarong aron makakwarta ko. Maami na lagod si tita. Na nga dili to ni mo sa. Ako tong ideya nga pakawawan si Laila og dili imo. Busa, dili ka niya angay silutan. Nahitabo ng tanan, Venus. Dili na nimo mabalik sa sinugdanan ang panghitabo. Napakauwawa na nimo sa Laila. Buti pasabot. Dili ka na mahimong muadtos bay. No! Dili na mahimo. Mahimo na. Tungod kay maunay resulta sa kabuang nimo. Gisilutan, hangtod ako. Oh. Hello, Bimbo. Ay, doon mo karon. Diyas baybayon. Pahungaw sa akong gibati. Sa kalagot ako. Umuyaking basulon. Gawasin yung kaugalingon, Rickson. Pagita lang mga paagi nga maulian si Tito Luisito ni mo. Pero, uksaon man ako. Palambuon ta ang creative department. Ay, wala kita mabisita. Ay, kalit lang namin ang bayda.
Agoy, magkunangon na ako ganina. Wawa yun, uy. Naunsam sa Miss Venus. Ikabuangan man ko. Haya-haya sa anak sa dato. Sir Diggs, kuan ba? Unsa man to? Okay kay ko ganina, no? Okay ra kay ko, no? Okay mo lang. Importante nga, nalipay ni mo ang masakit. Kanang Sir Diggs, kuan ba? Naluoy ba ako maayo niya? Way kumitsya ay. Muro man ko si una kong kasing-kasing nga magtanaw ni Papa Luisito. Oh, ha? Oh, maayo hinoon. Maayo kung mao ka na. Pero di ka maglisod sa imong relasyon kaniya. Aw, di naman ko maglisod. Kay gaan man kaya kong gibati para ni Sir Luisito. Aw, Papa di ay. Nakonsensya man gani ko. Para. Nili lagi taon mahimo nga magunaw na ka nga nakonsensya ka. Nausa ka man. Kamay na lang kuwang. O mulampo sa tas atong plano. Ha? Pero, nakaingon rin ba ko ni Papa Luisito nga magpa-DNA test me para matagbaw siya siyang pagduda sa Rexon? Sa! Miyagod ko niyo o DNA test? O lagi, Sir Diggs. Ay, kabangas ni mo. Bangas ko? Mura man kag nagkuhag bato. Unya, gihapak ni mo si mo. Ha? Samantala nakaon ni mo. Nga mihagad magag-DNA, anak. Akon. Pag-ampo na lang nga malimta ni Sir Luisito ang imong giingon aron magkalikay ka sa booking. Unsa? Booking? Naunsa ka man in taon, Layla. Sir Diggs. Muli ko'y mansad kagkalit. Ayaw, anong luluoy? Uy, daw na nga ikaw ang mugawas nga makaluloy. Kung dili ni mo makuha ang katikayonan ni Sir Luisito. Mao ba? Lugawan ako eh. Nga naman to tumikalit makuhagad niya nga magpa-DNA test me. Hayabag na. Layla, gikan karon ayaw na gyud paghisgot og DNA test, ha? Ayaw na. Oo, Sir Diggs. Bisan sa paglitok sa DNA test, di na gyud ko. Mao ka na. Ayaw na gyud lito ka ng DNA test. Lagi, Sir Diggs. Di na ko mulitok og DNA test. Rexon, uy, ganina na mata dinis sa paipayon, uy. Pamiya na ta dinibi. Mag-disco na lang tanaw. Gikan karon Venus. Wantay disco. Unsa? Pero ganahan ko mo inom og beer. Wala sa inom og beer. Bisan unsa nga makahubog. DJ Relax Relax. Hey! Nausawa mo din eh. Anong niyawa mo din eh? Huwag mga to sa imnanan sa unahan. Di na ta manginom og makahubog, Bimbo. Unsa? Bimbo, badlungar ko ng imong amiko. Niyapag na matingali na. Wala ko na iinom. Unya, wala sa ko na disco. Oh. Magseryoso na ka, Barts? Oh. Gikan karon, motrabaho na kong mayo. Busa, ikaw, Venus. Kung di ka ganahan sa bag-una kong style, ano aran mo? Kung mangita kag lain. Unsa? Ay, ragad kong pinuangi, Di Rexon. na binuang ang ako. Kinahanglang ipakita ko kang Tito Luisito nga ang ngayon ko niyang saligan sa iyang negosyo. Nagkatawa mo ka ba, Bimbo? Nagtuugan na komedya ko. Hinoon siya mong nahong karon. Huwag ka magkomedya. Bisan kon ngit-ngit gamay din napita, pero klaro kaya na kung seryoso ka. Kinahanglan mo seryoso na ko. Kaya wala ko'y allowance pa. Usa? Mo na silot mo? Putlan ka sa allowance? Mauna. Kinahanglan trabahuan na nako ang kwarta nga akong gastuhon. Tungod sa bulilyaso ining Venus. Sorry na lang, good love. Unsaon nga nahinay ka naman si Layla. Uwa mas ako kung magtuo nga. Makahubugit sa stanan kay mga tangtang mga butonis yung gisulob. Ang kuna na lang. Nga gusto gini mo pakauwawan si Layla. Mao nga costume sa katuman ang imong ipasulob niya. Ug kabungkagon pagin nga costume.
Ang angbi. Makalagot mo kay batasan na itong Layla. Musukol man, maldita. Mas maldita ka, Venus. Busa, dili na unta nimo siya planuhan og dili maayo. Tanawa noon eh. Tungod sa imo gibuhat, kitangtangan ko sa akong allowance. Busa, pauli na ka. Bye. Yato na sa ilang bayhana. Oh. Rexon! Rexon, balik na rin! Oy, Rexon! Oh, buset! Venus. Pasag dilaw na to siya magkapangunaw-una. No! Kinahanglan makasabot si Rexon. Nga angay lang nga yaga-yagaan si Layla kay libat siyang maldita! Iyon ana na bagyog kaway bilin nimo si Layla, Venus? O sa may pagtuon mo niya? Basura? Sobra pas basura nga akong pagtanaw tong Layla. Wa siya'y bili. O sa'yo ay bili? Wa ba mo santop siya muna-una? Nga mahimo na siyang milyonarya sa umabot? O niya mo ingon ka, gawa siya bili? Fake siya. Bisan fake siya. Pero kung siya ang binla ni Tito Luisito sa tanan niyang katigayunan, magsakit lang ang inyong dughan. Pero wa mo'y mahimo. Ikaw ba? Nga mo laban magiging ka ni Layla, ha? Gusto si kang musip-sip niya, no? Wa ko yun nang musip-sip. Kaya misalig na kus kong kaugalingon. Nga maayon na kus kong trabaho. Pero si Rexon, o siya magkay mahimong papel ni Rexon sa pamilya Laurente? Ha? Kana ang wa ni Mono na, unsa? Bugoy sa trabaho si Rexon. Kung panang si Layla yun ang mahimong manununod ni Tito Luisito, asam ka na purita si Rexon. Panuway ng libatan, ha? Luisito. Teresita, nagmata ka pa di ay. O niya ako aron pahibawon ka sa akong gisulti kang Rexon. Giunsa naman nimo sila si Venus. Akong gipalaya si Venus. Samtang si Rexon. Gikuhaan ko sa allowance. O gisultihan ko sa tinod niyang pagkatao. Nga anak siya't katabang. Kinahanglang madisiplina ka ng bataa, Luisito. Kay nag-anam siya kamal dito. Tungod ka na sa influence ngayang nakuha gikan kang Venus. Husto ka. Bad influence yun ka na si Venus. Iyag yung dadon bisan asa ang iyang kaspoiled sa ilang. Kinahanglang mabuwag mo si Venus o Rexon. Unsa? Anugon nga pagkabata si Rexon. Dagko siya grado sa una. Buotan. Wise. Pero karon tungod anang Venus, nausab siya ug wala siya batasan. Pero, unsa man ako pagbuwag ang duha? Nga agresibo man kaayo ang babae. Nakakita ka man bitaw sa batasan ni Venus. Nakahimo siya sa pagpakauwa kang Layla. Mao ka na gikabalag-an ko ka Rexon, Teresita. Maguba siya kung magsige siyag uban-uban anang Venus. Busa, kinahanglang buwagon ang duha. Ay, naunsa naman noon ko. Di man ko katug. Kipiyaan na lang ko ni Sir Diggs din kay duka na kun siya. Pero ako, kapag ko duka Ay, daoy, saan ko manin ako? Bis kung saan ko gamam ni Sir Diggs nga dili angay makonsensya. Pero, maluoy mangi ko ni Sir Luisito, uy. Nga mong giilad. Ako bakang booking na kung kaugalingog unay, no? Pero, patay sa kong Sir Diggs. As kang maoya ining kinabuhi, okay naman ang tagkain mo na unaon nga mamilyonarya ko. Pero, saan saan ako paggamit ang kwarta? Kapangayoon na basab ni nila ni Sir Diggs? Nagmata ba ka? Oh. Rexon? Karon pa di ka mauli? Unsa may imong gibati karon? Ha? Sige bati ba? Sa nahitabo kanina nga nakahubo ka. Oh, lain sa kay malipay ko. Siyempre,
Nawawan ko. Nasukog ko ganina. Unya, naapil ba ko sa imong kasuko? Aw, imo mang uyab ang napasiog dadto. Nya kay uyab mang ka. Aw, apil jud ka. Kadi sa kumutuoy nga wa ka kahibaw siyang plano. Okay po sa plano. Aw, wa man ka ha. Tinta maglalis oy. Pero, naapil ko sa silot tungod sa maong hitabo. Sibuti mo ipasabot. Tungod sa gibuhat ni Venus, gitangtangan ko ni tita sa akong allowance. Asa? Ug unang higayon ni, nga nahitabo ni, nga gipahamtangan kog dakong silot, ug kana tungod din nimo. Uy, ako pa sangin liha. Obe ako manghilabot ninyo. May labot ka. May labot ka. Kay ikaw ang gipakauwawa ni Venus. Busa, silotay ko. Unsyan? Ipakita nilang tanan dinhi sa bahay nga nasuko ka na ko. Ug siluti ko. Pasakiti ko. Sagba ako. Nailalipat. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat, dalit sa RMN Drama.